Mayong hapon, no? Igsoon, galang. Muni nga area na to diri, no? So nalang ko'y mga pipila ka mga i-share, itungkot kini sa tulong sa Ginoo. Muna nga wa milaing iwali, may tungod ra jud ni sa kaluwasan sa tuwang kalag. Kay kini nga tong kalag igsoon higala, usa ni siya ka importante sa tanan. Kung napamantay mga butang nga angay nato nga pangandaman, munani ang itawag nga kaluwasan sa tuwang kalag. Wala nga karon sa may gayon, maayong hapon sa tanan. Siguro matingala ka, pero kami na disturbo ka gyud sa inyo mo share mi og pulong sa Ginoo. Ako lang mong pahibaw-on higala, wa ni siya bayad, no? Kung naay wala diya sa inyong balay, mangayo og kwarta, dili na muna siya kauban. So sa pagpadayon mag-pray ta tung iduko atong mga ulo o ipiyong ang atong mga mata. Mag-ampo ta. Ginoong Dios, salamat karon sa kapunon. Salamat sa pribilehiyo nga makasangyaw sa imong pulong, makawali sa kaluwasan sa kalag. Ang ating pag-ampo, Ginoong Dios, ikaw padayon nga proteksyon kanamo. Masin pa sa mga kinabuhi karon nga makadungog sa pulong sa imuang kaluwasan. Nagampo mi Ginoo nga makasabot sila, masabtan nilang itawag kaluwasan. Pagpadayon kung ami sa imong dahom, o ikaw magabadlong sa mga stronghold, yung katrabaho sa kaway ng area Ginong Diyos. Ikaw, friend nga tag mighty angels, nga protection ka namo sa pagpadayon. Among ibalik ang tanan, dugigmaya sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. So nalang ko yung mga pipila ka mga versikulo, igsoon, higala, mga kung balikon na ami diri, nga aron nga mawali sa pulong sa Ginoo. Okay, so naay pipila ka mga bersikulo sa Biblia igsoon higala na gusto sa Ginoo nga masabtan nato ang kining gitawag nga kaluwasan sa ato ang kalag. Okay, dingon pa ang Biblia sa Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 27, and as it is appointed unto men once to die, but after this the judgment. Wala mi mingwali sa inyo igsoon higala aron nga hadlokon mo nining gitawag nga kamatayon o gitawag nga pagpanunglo apan gusto sa Ginoo nga masabtan nato nga ang atong kinabuhi nining kalibutan lumalabay lang ta sama pa sa kanta, lumalabay lang ang tao nining kalibutan. Muna nga kung magsulti ta o gitawag nga kamatayon, daghan nato nga mga tao nining kalibutan mahadlok ta niini. No, kay tungod kay naatay mga pangandoy sa tuwang kinabuhi. Gusto ta nga makabot usa ka adlaw nga mahimo tang profesional o gusto ta nga madato. Pero timani igsoon higala kining gitawag nga kamatayon sumala pa sa pulong sa Ginoo. Wala kini siya gipili. No, muna na kung makalaag tag sementeryo naay namatay nga bata, may batanon, naay tiguang. Maniwang sumadato, magpupriman o manambok, tanantag bawion sa gitawag kamatayon. Ang kining kamatayon igsoon higala kung magsulti ta. Wala ta nasayod nini kung kanos-ani siya mahitabo sa tuwang kinabuhi. Kay ang kamatayon wala man nagpaybalugod. Muna nga gingon ang pulong sa Ginoo karon ang adlaw sa kaluwasan. No, muna nga igsoon higala pamalandungi ni. Kay ang atong kalag mao pinaka-importante sa tanan. No? Muna igsoon higala gingon pa ang Marcos kapitulo 8 bersikulo 36, maimo man ang tibuok kalibutan apan atong kalag malaglag sa kalayo sa impierno. Na dili sala nga mangandoy ta nga madato, dili sala nga mangandoy ta nga mahimo tang profesional, dili sala nga mangandoy ta nga usa ka adlaw nga maabot nato ang atong ipangayo, ang atong pangandoy. Pero ang usa ka importante igsoon higala ang kining gitawag nga kaluwasan sa tuwang kalag. No, kay nagtuo ko nga tanan tang tao sa kalibutan nangandoy ta nga atong kalag usa ka adlaw mo pauli sa langit. Walay tao nga nangandoy ng iyang kalag mo pauli sa impierno. Apan usa lang kabutan nga angayan nimong ipangandam igsoon higala. Nakasigurado na baka usa ka adlaw kung once na kung kuwaon ka sa gitawag kamatayon, pisikal, makaingon na bataw sa kadlaw ng atong kalag sa langit na mo pauli.
No, usa ka dako nga pangutana nga ngayon nato nga tubagon nga samtang buhi taning kalibutana. Kay gingon pa ang pulong sa Ginoo sa Roma kapitulo 3 bersikulo 23 kay ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Muna nga kung magsulti tag sala igsuon higala, tanantang tao sa kalibutan makasala. O wala gigipili ang itawag nga sala, mabata man, mabatanon, matiguang, mga pastor mag sumadato, no? Mapari man ug unsa man kang klase nga tao. Ingon pa ang pulong sa Ginoo tananta makasasala. Muna nga wala gi exempted og nasayod ta igsoon higalang kining gitawag nga sala na kay balutani. Nga unsa klase nga mga sala ang atong gibuhat. No, makasala tas to ang mata sa to nga paglantaw atong hunahuna, atong inasriyahan, atong binhuatan ug ang atong kasing-kasing. Muna ang usa ka rason igsoon higalang nga mangandam ta sa gitawag kaluwasan. Kay tanantang tao sa kalibutan makasala. Ikaduha nga rason igsoon higala nga ngano nato nga pamanandungan ang itawag nga kaluwasan kay gingon nga Roma 6:23 kay ang bayad sa sala kamatayon. Muna igsoon higala usahay makapangutana ta o makapahinuktok ta nga ngano man tong tao namatay nga wa may balatian. Ngano man tong bataan namatay nga bata man to. Apan sumala sa pulong sa Ginoo igsoon higala ang kamatayon mao ni siya'y bayad sa gitawag nga sala. Muna tanantang tao sa kalibutan, gusto man tang mabuhi sa kalibutan, gusto man tang nga muabot sa itong mga pangandoy, pero once nga ang kamatayon mo strike sa itong kinabuhi, no, wala na gitay paglaom. Muna igsoon, duha ka klaseng gitawag kamatayon. Ang unang kamatayon gitawag siya physical death. Sa diya nga ang tao buhi pa, kung wala siya nakaangkon sa gitawag kaluwasan siyang kalag ang iyang espiritu patay. No, wala siya access diya sa Ginoo. Nagingon ang Biblia na hilayo sa himaya sa Dios tungod sa gitawag nga sala. Ang ikaduhang kamatayon igsoon higala ang iyang kalag mubulag sa lawas. At timanin higala ang kamatayon once nga ang tao mamatay ang iyang kalag mubulag sa lawas dili ingon nga humana ang tanan. Kay sagaran ng mga tao karon na kung daghang mang mga problema o ang ilang tinguha nga mag-suicide o magpakamatay. Kay ang ilang rason pag mamatay na humana ang tanan. Pero igsoon higala dili pa diya mahuman ang tanan. Kay ang imong kalag bukman kini sa Ginoo. No, duwala nga pwedeng kapaulian sa imong kalag langit o impierno. Timani higala ang imong kalag dili mag-aulakaw nining kalibutana. Dili magkondenar ang imong kalag dining kalibutana. Ingon pang Hebrews 9:27, human sa kamatayon ang imong kalag, bukman sa Ginoo. Okay? So muna karon higala nga importante ang imong kalag nga magabaton kag kaluwasan sa imong kalag. Nga naman kay kining gitawag nga pagkadato o pagkailado o daghang mga skills igsoon higala. Once nga kung waon ta sa kamatayon, wala kini mahimo. No? Muna igsoon higala nga kung wa nimo madawat si Kristo Jesus nga imo nga personal og manuluwas imong kalag. Gingon pa ang Biblia igsoon higala sa Pinadayag 20 bersikulo 15, and whosoever was not found written in the book of life was cast into the lake of fire. No? Gingon pa ang Biblia kung ang imong pangalan kung wala nakapligi or nasulat sa libro sa kinabuhi, ang imong kalag ilaglag sa kalayo sa impierno. Muna igsoon siguro di man kamutog impierno, naani muna nga desisyon. No, kay di tanang tao mutog impierno. Apan igsoon higala kung di man ta mutog impierno, ang pulong sa Ginoo dili mausab. Kung di ka mutog impierno, naani muna kay naman ta gitawag nga individual freedom decision. Pero timan nilang higala once ang atong kalag maimpierno, masin pag pinakadato ta ning kalibutana, wala gitay manghimo pag ang atong kalag maimpierno. Kay ang impierno higala usa ni siya ka lugar nga diin ang kalag pagaantuson sa walay katapusan. No? Muna nga mingon siguro ta pastor, di man kumutog impierno kay wa may tao nga ming-adto sa impierno nga ming balik sa kalibutan aron nga adunay impierno. Apan timan igsoon higala nga kung abrihan nimo ang imong Biblia
naanay tao nga ming-adto sa imperno, apan wala lang nakabalik sa kalibutan. Muna kung imong basahon ng Lucas 19 chapter 19 verse 22 ka magsugo digson, no? Luke chapter 16 verse 19 to 31. Makita nimo ang conversation igsoon ni Gala sa gitawag nga pobre o katong dato. Dili siya parabol tungod kay naay ngalan sa tao. Si Lazaro usa na kapangalan sa tao. Unya naariya si Moses ug si Abraham. Timan ni Gala igsoon ang imperno dili tiyaw-tiyaw. Ang imperno igsoon ni Gala di siya yaga-yaga. Daghan mang tao siguro magyaga-yaga nining imperno. Pastor, okay ra nako nga may imperno ko kay naman ko yung mga barkada dito. Pastor, okay ra may imperno ko kay na ko yung mga kauban nito. Mag-fellowship me. Ligala igsoon ang imperno dili ni siya binuang. No, mutuog sa madili ang imperno tinuod. Apan tagaan nga nagpipila ka mga butang nga ang imperno dili ni tiyaw-tiyaw. No? Gingon pa Marcos kapitulo 9 bersikulo 44, 46, 48, diin ang ulo di mamatay ug ang kalayo di mapalo. 46 sama sa 48, diin ang ulo dili mamatay ug ang kalayo dili mapalo. Inanak ka ngilad igsoon ni Gala ang imperno. Dato man taning kalibutana timani ang kanang butang nato dining kalibutana nga imong napundar, imo ra nang biyaan, ako ra nang biyaan. Kay gingon ang unang Timothy kapitulo 6 bersikulo 7 nga tanang butang wa gitay madala. Masin pag ikaw may pinakadato ng kalibutana, wa gitay madala. Once nakuhaon mas ginawag ka matayon. No, muna nga timani higala ang imong kalag mo ay pinaka-importante sa tanan. No, kung importante man siguro na ang kwarta para nimo, ang kwarta nimo, ang balay nimo, ang yuta nimo, ang bahandi di mo din kalibutana imo nang biyaan. O ang bahandi so ni Gala di na makapadala nimo aron ang imong kalag malangit. Dili ang atong reliyon mo ay pamagi nga atong kalag malangit. Dili ang atong may binuhatan igso ni Gala nga aron atong kalag malangit. Kay timan ni Gala tanan tang tao makasala. Mutuog ag sumadili tanan tang tao makasala. Kung atong sugutan ang sala igso ni Gala, no? Ang sala mas daghan pa ni kaysa maayong binuhatan. Una-hunaan ni Higala, ang atong mata grabe ni nga makasala. Uso makita sa tao pili mo nang hukman tungod sa imong mata. Ang atong una-una grabe kini nga makasala. Kay di sa nang panahon ang atong una-una maayo. No? At daghan kay una-una usahay mga kadautan, mga binuang. Ang atong mga panulti usahay manggawas sumbaba, mga pamalikas, mga ngilad ng mga pinulungan. Ang ato ang binuhatan, balunat na nga sala, ato pa yung buhaton. Ang atong kasing-kasing, muna nga ng pulong sa Ginoo, nga kung ang kaluwasan pa, magbase sa gitawag na maayong binuhatan, ang tao di makaluwas siyang kalag. Kay tanantang tao igso ni Gala, parting daghanag sala na to. Kung ato pa ning ibutang sa sako, pila kakaburdin ang sako o di na to maiyap. Kay taga-adlaw makabuhat tag sala kadi ta perpekto. Muna nga usalan ka sala ni igsoon ni Gala, i-compare nimo na makakman ka or nakapatay man ka ang sala pareha tubangan sa Ginoo. Pinadayag 21 bersikulo 8 ang kanang mga bakakon, no? Usa tanin nagbuhat kag gitawag nga bakak. Ang bakak maayo man siguro para nimog nako. Apa natubangan sa Ginoo, sala ko siya. Muna igala nga ang imperno dili ni tiyaw-tiyaw. No? Salamat nga natay reliyon. Ginatudluan tag maayong kamatasan. Apa nang atong reliyon igala di ni maoy magpadala nato sa langit. Muna igso ni gala nga ang kining imperno, no, sumala pa sa pulong sa Ginoo na ay ulod nga di mamatay ug ang kalayo di mapalong. Kabantay ka karon, parting inita kayo. Mugay na nga kami diri nagwali nami sa landong nga partiginita kayo. No, mulik ramo na mga anita pag ang ato ang lawas mainitan. No, kung mapasok ta sa kalayo, muhilak ta, maskitan ta. Una-una pag ayo ang imperno, naay kalayo nga di mapalong.
ug ang kalayo sa imperno, no, mo change ang iyang color into dark. Mahimo nga itom ang kalayo sa imperno tungod sa iya ang kainit. Ug imagine mo higala igsoon na ay ulod nga di mamatay. Siguro mingon ka nga, pastor, imposible man na nga naiulod anang kalayo di mamatay. Wala imposible kay gisulat na sa Biblia nga naay ulod yun sa imperno nga di mamatay. Og tibok nimong lawas o kalag mapuno sa ulod. Dingon ng Isaiah 14:11, tibok nimong lawas o kalag mapuno sa ulod. Muna higala igsoon, mining problema lang gani aning kalibutan na. Magmahay na ta. Problema lang gani sa kalibutan. Gusto na tang maghikog. Wa pa katunga ni ang problema pag ang atong kalag may imperno. Kay dili lang pila ka tuig, dili lang kay 100 years, 1 million years, kung dili hangtod sa way katapusan ang imong kalag pagaantoson sa kalayo sa imperno. O dili ka makapahulay maski pag usa ka segundo. Maski pa kanang tao aning kalibutanan muampo anang patay. Wala nang mahiro anang patay. Muna gingon ang Biblia, ayaw pagpasigarbo sa imong ugma. Nga naman, kay wak ka nasayod sa imong ugma kung buhi pa ka, ipatay na. Simba ko palayo, pastor. Buyag-buyag, pastor. Ang simba ko palayo o buyag-buyag, di nakapugong sa kamatayon. Once ng kamatayon, wabot na simong kinabuhi, wag gito'y mabuhat. Muna nga, pangandam, kay ang tao nga makapangandam, maalamon. Pero ang tao nga di makapangandam, dili siya maalamon. Muna igso ni gala kung napamangkay ang ngayon ipangandam, kini imong kalago sa kadlaw nga dili malaglag sa kalayo sa imperno. Kay mo sugot kag sa madili, ang tao nga wa kadawat ni Kristo Jesus nga iya nga manuluwas yang kalag ang iyang kalag pagalaglagon sa kalayo sa imperno. Muna ang gitawag nga bad news. Apan salamat nga adunay good news. Unsa man ang good news, pastor? Ingon pa ang John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Muna nga salamat tayo so ni gala nga naay Kristo, Dios nga nagsulob sa unod, aron nga usak adlaw mutungtong ning kalibutana, magsulob og unod og iyaang baktason, iyaang dalon ang dako nga cross, magpabunal siya, no? Magpayaga-yaga siya, magpabutang siya krona nga tunakon sa ulo, aron sa adlaw igsoon ni gala makabatulong kag kaluwasan sa imong kalag. Gibuhat mo to sa Ginoo, no? Nganong gibuhat mo to sa Ginoo? Tungod kay naigugma ang Ginoo nato. Nagingon pa ang Biblia sa Roma 5:8, but God commanded His love toward us in that while sinners Christ died for us. Samtang kita nga makasala pa, gipakamakatian ta sa Ginoo. Magingon ta gigugma igsoon daghang tang gugma. Gugma sa imong uyab, gugma sa imong pamilya, pero igsoon ni gala di ka kako nga magpakamatay sa imong kontra nga tawo. No? Kontra nimo na lisod kayo pagkamatian o lisod kayo gugmaon ang kontra nga tawo. Puti man ni higala igsoon kitang tanan kontra ta sa Ginoo. Kahit tungod anang gitawag na sala. Salamat ta sa adlaw nga si Kristo Jesus nagpalang siya sa cross para nimo ug para nako. Muna nga ingon pang sa Ginoo, kung imong tuwan si Kristo Jesus na manuluwas sa imong kalag na kay kinabuhing dayon sa langit. Ang kinabuhing dayon igsoon ni gala, no? Mao ni siya usa ka pinakamaayo nga dapat mangkunan sa usa ka tawo. Pastor, karon sa man ko dapat manigurado karon. Dingon ang ikaduhang Korinto 6:2, karon ang adlaw sa kaluwasan. Ayaw na panang unya hapon. Ayaw na ingnan nga ugma, sunod simana, sunod bulan. Karon, kaway tao na kay balo sa gitawag kamatayon. Muna ang nagingon pa ang Biblia sa John 14:6, si Jesus mingon, ako ang dalan sa kamaturan ug sa kinabuhi. Walay makaadto samahan gawas pinalikan ako. Muna nga si Kristo lang igsoon ni gala ang tambal aron ang ikaw ang imong kalag dili malaglag sa kalayo sa imperno. Wa nay lain pa. Si Kristo ra jud muna nga siya ang pamagi o katong duwag kawatan sa cross, ang usa ka kawatan sa cross gayaga-yaga, no? Dili malikayan nga naa magyaga-yaga sama sa gibuhat ni Kristo. Giingna si Kristo kung ikaw makaluwas sa katawan, naog diya og luwasa ang imong kagalingon. Apan ang usa kawatan sa cross, miingon Ginoo kung kuna ka sa ngangarian,
ayaw ako kalimti. Og tubag ang Ginoo karon ug karon dayon. Magauban sa kandangarian. Muna higala samtang buhi nadi paglaom. Ayaw na pabuta. Masin pag madatok ka, nining kalibutan na o mailado ka. Was ang kamatayon mo strike. Wala pa'y kamatayon nga napugnan sa gitawag nga pagkadatok. Wala pa'y kamatayon nga napugnan nga ikaw may pinakamaayo aning kalibutan. Once nga appointed na nimo, pangandam na nga naman kay basin niya og maulahin ang tanan. Muna igala igsoon maghimot as gitawag nga pag-ampo sa makadyot. No, kini nga pag-ampo muna sa pagdawat ni Kristo nga ato nga manuluwas tong kalag atong ilon kita makasala. Atong ilon nga wa nay laing pamaagi nga makalos tong kalag kung dili si Kristo lang. Og atong hinusulan ang atong sala og atong pasudlon si Kristo nga to nga manuluwas sa tuang kalag. No, so ako lamong diyan sa makadyot, yes, kabalo ko nga kabalo mo muampo diya sa Ginoo. Apan sa makadyot lang, diyahan ko na ko. No, pag-ampo sa nasingkasing nga pag-ampo. So nga naman pastor, kay dili tanan nga nag-ampo tinod. Naay pag-ampo nga yaga-yaga, naay pag-ampo nga respeto lang. Pero timaning galay son ang Ginoo nasayod siya sa mga kasing-kasing. Muna nga kung imo siyang tuuhan karon, nga imong nga manuluwas yung kalag, usak adlaw makaangkong kag gitawag kaluwasan samtang buhi ka. Okay, so maghangyo ko ni gala kung madunggan mo ni nga mensahe karon kung nakas ninyo nga balay. No, pwede ka maghimo sa gitawag nga pag-ampo, pwede ka mag-post sa imong trabaho kung nakay gitrabaho. No, ato unyo na kung iduko ang atong mga ulo o gipiyong ang atong mga mata. Okay. So karon higala samtang naduko ka karon sa imong ulo, nagapiyong sa imong mata. Iwo bang nasabtan ang pulong sa Ginoo may tungod sa gitawag nga kaluwasan sa tungkalag. Di man higala ang kamatayon walay gipili. Mabata nato sa matiguang, madato mag sa mapobre. No, ang kamatayon walay gipili. Apa nasabtan ba nimo nga ang impierno tinuod masin pag di nimo ni mauyunan. Ang impierno tinuod og ang kalag dito pagaantuson sa way katapusan. Kung minglikramo na kaning problema, kung minglikramo na kaning init, wala ka kumingking pag ang imong kalag malaglag sa kalayo sa impierno. Muna nga dawata si Kristo karon, pasudlas ng kasing-kasing, nga imong nga personal o manuluwas imong kalag. Sunod og sabat, meaning gamay nga pag-ampo. Why mawala nimo? Akong balikon, walay bayad. Why mawala nimo masin piso? Diya si mong bulsa. Ang akong pag-ampo, nga imo ang tuuan, kinasing-kasing si Kristo lamang ang kaluwas ng kalag. Okay, mag-ampo ta, sunod kag sabat ning gamay nga pag-ampo. Ngesip ikaw nag-ampo diya sa Ginoo. Ginoong Hesus, pasaylo ako sa tanan nakong mga sala. Tuuhan nako na ikaw lamang ang makaluwas sa akong kalag. Ako kang pasudlon sa akong kasing-kasing na ako nga personal o manuluwas sa akong kalag. Salamat sa kaluwasan nga imong gihatag karon. Salamat nga di na ko malaglag sa kalayo sa impierno. Tabangi ko nga mga lagad diya nimo Ginoo. Sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. O sa lang ka bersikulo higala igsoon before ko mo close nini nga pray ang pag-amparing pagwali, why nawala nimo higala igsoon sa diya nga mingdawat ka sa Ginoo. Siguro na atay nawala na oras, pero dili ka man pod mabtag usa ka oras ang wali. No? Pero pastor, unsa may nahitabo nako karon sa diya nga mingdawat ko sa Ginoo. No? Usa lang ka ipabili nako nga bersikulo. Ang Ginoo dili bakakon, no? Bakakon man kita. Nature nato nga bakakon ta. Pero ang Ginoo dili bakakon. O gingon pang Biblia sa John chapter 10 verse 20. No diya, and I give unto them eternal life, and they shall never perish, neither any man pluck them out of my hand. Muna higala igsoon kung gidawat nimo si Kristo karon, no? Ang imong kalag sa kadlaw dinhi na impierno. Inana lang kasayon ang kaluwasan. Nga naman kay gibuhat pa ni Kristo sa cross. Iyaan giangkon sa cross, no? Muna nga kung gidawat mo si Kristo karon nga adlaw March 26, 2023.
mo ni sa pizza nga gidawat nimo si Kristo. Timan ni pag ang anak makasala magpabilin siyang anak. No, muna kung gidawat mo si Kristo na gitawag nga born again. Born again, it means nataw ka pag-usag. No? Nataw ka sa mong ginikanan, muna nga nakay birthday, nataw sa kakaron spiritual sa diya nga gidawat mo si Kristo. Muna nga ayop no nga sa mga pipila lang ka mga segundos, mga minutos, nakasabot ka sa gitawag kaluwasan. Kahit mo na siya pinaka-importante. O kung nagdawat ka sa Ginoo, way nawala nimo, at least nakabaton tagitawag ng kaluwasan. Pero kung ginujik mo karon ang Ginoo igala, ako kag i-challenge dawata si Kristo. Diliin mo reliyon, dili ang mo reliyon, si Kristo lang ang pamagi para ang imong kalag o sa kadlaw mo paulit sa langit. So mula igala, kung napunoy daghang pangutana, so pwede ra mo makabisita Shiloh Bible Baptist Church loyo diya sa ilang balay ni Vice Mayor Gumba. No, naami diya loyo sa kinder agianan. So naami diya no ang amo nga simba matag Domingo. Alas 9 sa buntag, human sa alas 11 day human magsugod pud mi sapon alas 3 ngadto sa alas 4. So daghang salamat higala igsuon sa pagpaminaw og maayong hapon natong tanan. Magapray ta Ginoong Dios, salamat sa katawgan. Salamat sa mga kinabuhi Ginoong Dios nga naminaw. Ikaw padayon magapanalangin. Ikaw padayon matagkalambuan Ginoong Dios sa area nga natin. Panalangin nimi masin pa imong mensahe Ginoong Dios, imong pulong, imong proteksyonan nga dili makawat sa pagkasakaway. Ibubuong panalangin ining area, ining barangay Ginoong Dios. Dalaygon ka, ining takna sa kapunon among ibalik ang tanan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Ug maayong hapon natong tanan. God bless. Okay.